Dili lang ta manulog ka ron sa klase. Oy, kay sige ra kasuko si sir. Nya magunsa man taan ni ron. Gani, basi kasabaan ta ni siya, dili na punta mo sulod. Na mo dula man gyapon to si sir sa tuwa. Nya, wala tay grado, ane, kung dili na mag-school. Na magkating na lang gud ta magdula ta. Wala man tay dulaan ani, unsaon man ni ron. Ay, na ako'y kuan diri, text, mag-text na lang ta. Ikaw be? Papuyo na, basig kawaton ninyo, tagan biya kaayon ni. Ay sa pag sinamok juros ba? Wala ba ka nag-uniform o? Na wala lagi ka nag-uniform Juros. Kuan man ko, social man ko. Na Kung may gahi sa mong eskwelahan. na abi na kung Wala, daghana special sa ka. text. Sige mo, oy. Na, dagan kaayo. Ayaw, si Pangilabot, Ayaw, sige Juros. pangilabot, oy. Na, Hindi ka na mo papilong dula Wala ron. naman po kuya ako. dagan kaayo. Sige ra panguha si Juros eh. Baligyan na pud na. Oh, now. Ang binaoy, Ay, Juros. nalabtanon kaayo ni. Nagtanan kayo si Juros. Magdula-dula na lang taani, dagan kaayo ko, bag-o piyog kaayo, Sige, dala Dapat ta. yung ko'y nakuha. Naunsa din na nga text gimo. Bag-o lagi kay nagnaong imong text. Bago, magyog kaayo ni, tanawat ako na, natagak na, isulod sa ako ni. Nabagti kaayo ni, oy, Wala, ninduta. Duta, bagyo, duta. Na. Ayaw sa sinamok juros. Muka ni si Juros. Ala. Nabagti Di pa kaayo. man dahiday o na mga superhero. Ganahan ko ni nga mga superhero kay mga powerful Gani, kayo. bagti kaayo na. Ayaw sige pangilapot juros. Na, muguloy, ning amaw ni, na. Lagot kay mo juros ron. Sikaran yung takaron ba? Nakihat kaayo. Na, duta to, pagyod, nindot kaayo ni, kay mga gahi kaayo. Nagikuha na po ni juros o. Sige, magdula na ta. Natagay ko gimobe. Hindi tagain na pagpalit mo, gipalit na ako na. Ngamin na be. Na 2 pesos raman gud akong kwarta. Bala mo pagpalit mo ginyo mo ay. Di na may kadulaan ni ron. Huwag mo mo hatagag text. Mahal kayo kung palit ane nyo inyo ng pangayoon. Ang binajuros be. Ay hatag juros. Ang binabayarin na 1,000 na. Bikoy, come on. Lili ko. Oh. Kung saan naman ni pagdula na mo ron gimo nga dili man ka manghatag og text, papalitan na lang ko. Bito, papalitan na lang pud ko kay para magdula ta ninyo. Di ko pagpalit mo dito sa tindahan na nagpalit gani ko ane para na ako'y text niya. Pabaligya dahil na ako. Dili ko ay. Ayay ka. Tuan na po na akong mga estudyante, Tuan na. Di na po ni manulod eskwelahan ba? Ilhan kayo. Busy na po na silang dula-dula karon. Maglalis na po na silang dulaon karon. May buhato na ko niya. Nag-teacher gani ko para na ako itudluan. Makatudlo ko silang maayo. Saan man karon? Hindi na manulod sa klase. Na, sa may maayo niya. Di ko kakwartaan ba? Wa ko itudluan. Wa ko kaswildo na sa kuwanig. Di sila manulod sa kuwan. Saan na ko niya? Ay, tama. Tama di. Ay! Kani. Tama. Ang embargo na ko sila sa una nga mga text. Pero, sus, pagkadaghan ani, Sos, pastilan. Pagka sa ibog isla ni. Pastang mga ninduta. Bag-o kay bagtik ay nga text, Tagiktik ayo. Sos, parte ning daghana. Sos! Di kays na maibog ani. Di sila ka mo pa. Baligya ko ni sila, ha. Para bahala magdula-dula sila. At least, mahalinan pa ko. Sus, pagkadaghana ni, Barato lang na ko ni. Kay kabalo na ka mga bata. Gagmay ra mga baon. Sus, pati nga bagtikar ba ni, Sus! Parting daghana niya. Pila ko sulupin ni. O wala sila kwarta. Ipautang na ko. Ana na lang. Sus, pastilan, Kadaghan na ni. Pagkanindot mga Dragon Balls mo din ni, Lag, mga Avengers. Avengers, sus, napay Spider-Man. Sus, pagka napilas na kabok dito. Upat. Sus, patandaghana, bisa pagtag-upat, kabandul sila. Kini be, sugaton ko ni sila be. Malingaw ko sila ni. Unya, ang saan mo na to niro pagpalit og text nga layo mga yung tindahan. Nakakapoy po dito ay magbaktas pamipit kong layuan na masugatan na po na mo si sir. Nakasabaan na po me. Apoy, ayaw baktat. Uy, takit ako tiyan. Mamayat ko. Nya, dili man ko mamaligya kay padaghanon man nina ako pag-ayo. Oy, mga estudyante na ko. Mayong buntag. Hala na si sir.
Sos, pastilan. Text, inyong gipangita. Sos, kita mo ani? Inyong teacher patang daghanag text, oh. Sos, ay na mo panulod. Sos, sulod mo gihapon. Wa gyapon masulod. Hilha na kayo. Kapoy ra mo, di ba? Kapoy ra po ko. Pastilan, dere. Oh, tag Jace ra. Tag Jace ang isa. Oh, bisa pagpilay paliton nyo. Pertining daghana. Malingaw pa mo. Sington pa mo. Sos, pastilan. Healthy pa kayo na inyong mga lawas. Kay masingtan mo. Hindi, oh. Mutanaw ra ko ninyo. Di ko masoko. Basta Jace na ng isa. Napadiri o, bisa pag hotdog ninyo ni. Na, dili daw tapasudlong daw gima. Na, nindot kaayo kay dili na ta magklase, magdula-dula na daw ta. Daghapon yung kay siyang text si sir, oh. Gani, baligya niya, oh, daghan kaayo, binandol. Namamalit na lang ta. Sir, papalit namin sir ha, pero wa tay klase sir ha, kay magdula amig text. Ang gani. Yay! Ay, yung tago, di rajurot na yan. Sir, Ulaw na si siguro. sir. Na, Wala dili, mo gani daw tapasudlon daw, no. Wala gani Wala daw klase. klase. Oh, wala. Sige, magdula na lang Churros. ka. Gawas, gani din na, no. Mamalit ka ni tag-take no. Na, sige, tago-tago. Bati, biyakig na. Sige, napalit na mo kay para magdula na tao. Tara na. Wala Ah, magkukwarta. sir, papalit namin be. Dara. Dad, isura akong kwarta. Iso, Jace man ni utangan ka sa kuwag 9. Pero saan mo bayran? Tomorrow. Ugma ha. Pantay, ugma ha. Sige, sunod. Nakuha sa 5. Sus, pastilan 5. Wa gi Jace niyo diha. Daro. Kaniyo. Jace man ni utangan ka sa kuwag 5. Tabuan lang ako nig piso para ma-size ay mong utang sa kuwag. Una kag 5, ha? Sige, pero ayaw ka suko sila. Dili lagi ako nagbago na ako. Di na ako masuko. Pwede, duhaon na lang. Ay naunsa. So dula sa dito kay napay mo palit. O imo ha. Sir, 5 ra po na akong kwarta, sir. Di masusing ko ra man di ay. Utangan pa kaskwa. Og 2. Say dos nga Jace man ni. Ah, Tubuan dos. ako 3. 8 na imong utang. 8. Nguna kag 5 ha. Oh. Kay nindot nang gi-8 na ko imo kay nindot kay mga pictures oh. Kung mga hero nga gusto na ako, Usos sir. kani kana mudaog na. Kini sir, nas King Kong. Oh, mudaog na. Isog ni. Sus pastilan. Na si Avengers. Usog na muhayang. Na si Sari si Hulk. Oh, nakoy kuan si mga pildiha sila. Pag mapildi, padaganan rin po, utangan na pag-usab. Ha? Yan na. Nakay plus 10 sa kuha points. Sa kuha. Sige sir. Sige, sunod ito. Sige, sir, Hutta salamat, ng sir. kagimo, hutta. Karam na nindot pang wartaan ni di ay. Pasti lang siya tiha. Diri may magkasinabot ani. Kanang dula-dula. Sabayan ko ni sila bisin asa ilang gusto. Kadaghan bag buyog diri. Manigusyo rata. Naindaw, nang pagtika sa ilang text. Oy na, unsa may mato ninyo, be? Na si Joros, ako mato, oh. Kay upariyag na. Na, Joros, nga green, manggani na, oh. Si Joros, ito man. Na, mukuan, magud ni. Muhaya, magud ni. Kay ukuan kay mukuan siyang tiyan. Ako, si Captain America. Gay, bugin ng Captain America, Oh, ba? Kaya na-shield imo, ha? Wag yun, kay murag papa ni Juros. Isog ka ayo. Na, pariha dyan, no? Ana daw, Joros, ana. Na, pariha Pariha, dyan, Joros. bay. Taas pa juga ang powers kay 756,965. Na, mas taas ako. Oh. O ako, oh, kini kay Yuyo ni Joros. Na, Yuyo ni Joros, oh. napariha dyan og mga naong niya, Ako no? kay 800,000 itipor. Na, pwede yun. Nagyapon na, dali na, doon na ta. Sige. Tag, pulo. Pilay. Ay, 5 lang, 5. Ayaw na lima. Kay tarong mo na to ni Sige, tagpulo pa kay pulo. dagan pa ka sir text dito. Oo. Na, kautang naman gani ko kasi. Wala daw tayo klase, Pamato, ni ako'y guni ako'y text. Sige. Be, o nyo nga pamato be. Sige. Ge. Natanawa sa di bali-bali ng kagimot Wala. na. Dre be, Libran o nyo, dre nang magod na. sibog gamay. Ne, pulo be, ang pulo sa. Wa paganit tagang Wala blogga. gani ka text gani. Ge ha, ready. 1 2 3. Na, one way Play. ticket. Na, daon ko. Oh, si Captain America. Daog ta. Pildi sila. Pildi sila. Bayad mo. One way ticket. One way ticket. Di makabalo ni mag-text ning
Daog ko kay Ako be. Oh. kay parehag naong ni Joros. Ara akong bayad o polo. Ako text be na. Magilis ako pamato be. Ayaw na. Ayun na. One way ticket. Oh, layo kayo. Oh. Oh. Oh, daog ako! Daog ako! Asa man ako? Tara, Hoy, standing man na. Standing man na. Balik ko. Standing man na. Ano man Balik. na standing Ay, ko? standing ana man oh. Balik ko. Oh, sige. Ako, one way ticket. One way ticket. One way ticket. Kapuya, ani sige na nagbayad. One Oy, way ticket. magilis ako pamato be. Di naman mohayang ako ang papa ni Juros nga pamato oy. One way ticket, bye na. Kain man kahit naong oy. Naisog naman Ah, kayo kani. na. Oh, ano ko? Kani. Kani akong Ilis ko pamato do. Naalis na ninyo, mga maot. Kini na po akong pamato oh. Apil di tulo mo ka Oh, po okay, nagtabang. Kini nag super science. Yambi na Juros ako man na pamato Juros. Yung gipunit. Oh, kani. Kani di Ako akong pamato. Oh. Asa man to ako? Kani. Oo. Anak ni Joros. Kini po ang super science. Tanawagot. Anak ni Joros. Ah. Ako, gwapo. Na. Ako text be. Gwapo daw siya, Gima. Sige dapin Juros, pantay Juros. Dito na sibog gamay dito ka matangit. Dira, hinahinayo lang po. Kita sa ano kayo Gima. Tabla man tutumboy na mo magkagamaw. Oh, daog. Daog. Patay. Daog. Bayad. Bayad dire. Bayad. Bayad. Bayad, one way ticket. One way ticket. Na wala na. Wala na siya pagdula. Ano eh? Bayad. Grabe, oy. Na pangit Ako na naman na ako imumato. Daog sa komisyon hatag ni Siro sa ako nga di mo na ako magpindi sila. Hindi na, Ako be. man oy nagpindi. Pulo. noon. Ah, man tong isa ninyo Ano, Julos, kamato oh? ay. Ito. Kana, sus, pastilan, murag nanay pildihan. Kay grabe namang syagit ning isa, oh. Ang ismailhan ni mo ning daugan. Kayo, taparting lipaya. Mo, sagit-sagit, pero kanang pildihan. Tara, oh, mugot, kignaong. Kanang sigirag laksi mo na pildihan. Tuwas, pastilan. Kwarta na po ni Ron. Kwarta na po ni Ron. Dali, aram na yung kwarta ni Diay. Di tamayo ni sa klase ni mga bata. Diri tamayos pangwartas dula-dula. Sus, ako ni bungkagon dahan. Kaya mamalit na po ni Ron, mamalit na po ni. Pastilan. Ya aram din yung kwarta. Wako'y kontra dire. Ako arata ng panindaan ni Ron mahurot dire. Sus, pastilan. Wala patay, wala pa gani sa kauras wala na 40 na akong halin. Sus, tara di ay. May dire kay way makakita gini kanan ba. Ini dire, takes mo dia. Dula pa gyud. Sa tapo kay sunod akong baligya ni no. Kuman aning takes mo bulaan nang buni. Karon basta karon lawa, pulot lagi ning takes na ko ha. Daog ba daog? Sige na. Sige na. One way Oh, ticket. one way. One way ticket. Daog ko. Oh, daog ko. Tilde. Bayad. Saan naman mo naman ko ikabayad, oy. Oh, 1, 2, 3, 4. Bahin-bahina na lang ninyo na. Mato. Ako Bahin-bahina naman na lang ang ninyo na. Pinakong rin. Ang pito ako mato oy. Ako man na oh. At tuon na lang ako si Sir Be kay purot naman akong text, oy. Na ito ka pangutang ito. Na alin kita ninyo tulot ah. Sige. Kani ako. Paabot na to si Neil Wala para naman to. Ayun na to. Kita na pod. Iwan bito yung kwan ni kita na pod oh. Ano? Pildihan gini oy, lang kayo. Sir, Oy, nahurot akong text na sir, oy, muutang na po ko Ay, sir Be. Pasti utang raman dia. So, pisang pag pila ka buok ning utangon nimo. Pwede kayo. Pila man ka buok? Balik. Tulo siguro ka, kwan sir, Kani? pat sir, oh. Asos, oh. 10, 20, 30. Sus, daan palagi. 30 na ha. Signa, mahutan na po na sila ito. Daghan kay Dre ha. O, napay Sir. daghan Dre. Nakoy good news ni mo sir ba? Siya na. Nadaghan kayong durian dito sir ba? Durian? Libre lagi daw sir, pakaon sir. Asa man? Na dito sa unahan sir, oh. Yan, stilang pagtarong ba? Lagi. Sige, ito, magkaon ko ito. Mintres, magpaabot ko sa inyo ha ba? Ibilin na lang text dire sir, kay para mahalinan po na akong pamaligya dire sir ba? Ikaw rin bahala ni. O, ako'y bahala ni. Lakaw sir, binukaan Basta na. half, 10 points plus mahurot ni 20 points ka. Yes, sir. Sige, sige. Dito sir, nalami kay itong mga duriana. Sige. Dito. Sige, salamat. sige, sugod na to. Na oh. Dili, it takes dayo. Ay, churros.
Tumboy gimo oh, daghan kay akong tics oh, napadiri sa silupin oh. Grabe daghan na oy. Dagana, anak kakinsa man na, oy. Kang sir, manggigol akong gisibat. Hala ka! Tungaan na lang nato na. Tato unahan ta, kay tumbahin ni dito. Tara. Magdula po ta dito, ha. Oh, Wala durian dito. Hala, nangawala ng matibagha kay sos. Pastilan tanawa, giilan na dyan ko.